Kaingon ka, mutuo ka sa nasulat sa balang kasulatan ng Biblia. Ako po na, kining mabasa sa Biblia. Kining mabasa sa Biblia, mabasa, ningon si San Juan. Si San Juan nagingon, gibungkag ang Sabado. Si San Juan nagingon, gibungkag ang Sabado. Ako po na, kini bang sinulat ni San Juan, imo ni tuwan, imong supakon. Okay, tubag. Supakon ko na sa imong kaugalingong pagsabot nga si Juan mao'y nagsulti nga gibungkag ni Kristo ang adlawng Sabado. Kay kung basahon nimo na sa konteksto, bro, gisulat ni Juan kung unsay pagtuo sa mga tawo nga gustong mupatay kang Kristo. O ang mga taong gustong mupatay ni Kristo, gisulat ni Juan nga sila nagtuo nga si Kristo gibungkag niya ang adlawng igpapahulay. Sa sulat paminaw sa. Sa sulat pod mismo ni Juan 5 na imong gitumong. Og imo nang iabante padayon sa kapitulo 9 bersikulo 16, ang mga Hudyo sa nianang panahona nabahin sa duha. Naay nituo nga gibungkag ni Kristo ang adlawng igpapahulay, naapoy nituo nga wala. So kung sa Juan kapitulo 5, tuhuan nato nga gibungkag ni Kristo ang adlawng igpapahulay, sumala sa inyong pagsabot nga as in gibungkag, di ko motuo ni ana. Kay gisulat ni Juan kung unsay pagtuo sa mga Hudyong mupatay kay Kristo. Busa kung ikaw motuo sab ka nga gibungkag ni Kristo ang adlawng igpapahulay, sa ato pa apil ka sa mga Hudyong gustong mupatay kang Kristo. Next question.